Kuya! Kuya! Buntag na kuya! Kisa kuya, kitawag ni mo di Afonsoy. Ag-atong amigong unggoy kuya. Ha? Ito na. Kuya, wala akong amigong unggoy. Mura mo lagi nagaliwas ta. Nako na kalanon dito. Sa doon. Ato sa to, kay gutom na kay kita. Kuya, ano eh? Hilo man. Mangga ne? Dili na mangga, kamatis na. Kaway ragon. Ay ikaw ra kuya, kilab man taka. Love man po ikaw ra. Ay sige na ikaw ra. Uy! Tamis kuya, hindi ko ako lagi ka. Tamis, ikaw, pilaway ragon, pilaway. Tinod ko ka kuya, tamis good. Meanwhile. Kay piste po ni kusila ni kaiko baka balahibog unggoy. Pastilan na, rapuday ka dire. Kaniya pa ako gabulong nimo. Mo na yung pusil. Ora naman ang pangkuit mo sa layayan. Aga sige baya kag panaway kakita ka ng tungaw. Ana ulog tungaw, iko na headshot. Si nambog bantay man di kaigo nagunggoy. Lah, nangatagbuket. Kay na isibaan dito. Na Lah. Ubay kapuya po ni asa nagud dapit. pagkabot na tustong to. Nalaman. Lah, Doon na naman yun. Doon na naman. Doon na naman. O diyan naman tungtong. Asa naman nadapit? kita ka to. Mao na to. Ay piste. Layuan. Kuya, asli. Dito ka? Undang ka, tingnan ka. Mula dain.
What? What? Kita ko kung kuya silod dahil ako ni. Unggoy Bard, unggoy Bard. Atong alwan. Kamangon na to. Asa ko dapit? Nang na ikaw hindi Bard. Tara. Ako sa ikrak. Tahanan sana ako ha. Sila Bard. Patay bay, patay. Natod kong kay mangon na. Nah. Patay. Mo man ni grapes ko yun ah. Oh, grapes na grapes. What the fuck? Mati mo man ikatong natukan ka. O maunay grapes. Naka. Nalasgi, nahulog to yung unggoy. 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 Unggoy naman eh. Pato naman na imong unggoy. Unsa po kang pato po kang laya? Oy. Hulog na ta. Ta. Unsa ni? Uy, asa ba itong unggoy? Diri rabi ato. Diri Ay, mo to. naratiri. Uy! Unggoy! Lingon! Unahan na puti yun! Ato doon! Hoy, pagkabuhi sa ka. Usap ba ka? Baka ikon! Usoy na usap ka! Dali! Pakan ko lang piting kuya. Pili man ko na siya pa ako sa pilig pa akong batol! Ako sa saplapan! Ada akong unggoy kuya. Ako to siyang balikan! Diya rapahuay sa diya! Sige. Datang kung nalayaw mo! Inyong ipangtangan si Bot sa'yo, batol! Yo, sakto lang nila ni! Akong ibunan na silang naman! Bantay ko ron! Diara. Ajar ako, boy! Pati sa board! Sige. Diyan ko sini. Ay, bis. Mak mandi ini. Ay, ato tiwasan! Ay, yaw. Ato buhuyang ni kay ato baligya. Abagaw na! Oh, sige. Kailangan na, hindi kayo ni kahoy, Bard. Ay, nagkahoy dili! Abe. Diyan ka speaker. Asa good ka? Ako dili!
Dili tapayon. Ano ba yun? Pasti lang. Dili. Ano tayo mong mapagulaya mo? Bisi na aliwas. Matay. Dugay mas kuya. Ako napaka na putong batol ron. Ay mo balos ko atulon. Istig atulon. Piste. Di man tuong bay. Sa mga kumawagi ako. Di ako. Patay ka pinakaya ka nun! Isang pinakaya ka! Asa na pinakaya ito? Hindi rin ito lagi! Ay kanya! Ay! Pasti asa ba ito? Baho, may tayo di. Ay! Uy! Kuya! Uy, Bunsoy! Kung sa mga katili? Akong gila na tong usa ka panulay. Kita ka? Wala. Unya si Unggoy, kumusta man? Tuwa dito, gihuktan naman to nila Gwans. Untog mo na, nulos ko. Boy. Uy, butakal! Usay pagtuo baboy. La ulit ta. Dili mo mangunggoy na dire. Wala na! Wala naman to! Buksan mo rin! Wala! Katakas na to sila! Ano sa? Utong barang! Wari! Nakatakas to! Nato na! Nakatakas to! Ano po pala yan eh? Oh no, oh no, oh no, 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 no. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Uy! Batol! Saan ang pagkakit ni? Mumanig ilang batol? Batul! Atubang mo! Atubang ba? Atubang! Nana na ko na yung lawog padal! Atubang! Saan ito damit? Atubang! Sakto na, sakto. Sakto eh! Ikaw ang unahon!